Okay, kauban. Maayong adlaw mga kauban. Nasa tadirong dapita diri sa kuan. Ako si Kirby Campo, nagkuadag diri. Gasayra na to ang sa kuan sa pagpipili ay sa pagkuan sa eleksyon diri sa barangay sa kuan barangay Kasambagan. Nabutang ni sa Mabulo National High School. Ubanta diri sa BSKE 2023 sa May TV. Ako tamong ihatag mo kuan ko nimo sa atong gasayran diri. Kay mo ni sitwasyon nato karon diri. Itong kanon window ta so ayan natong kuan. Sud ta diri dapita. Ma'am, pwede ko makaon ma'am. Usay atong sitwasyon nandiri ron ma'am. Super sir, Hapsayra, ang tagan sa atong butatong direkta, Lorenzo Orot. Okay ra. Way okay wala gay kuan. Super, wala rin. Kasikas lang. Okay. Si CD na sorry si CD diri. Di na? Okay. Pero peaceful ra. Okay. Okay. Thank you sir. Thank you sir. Kaya may padayon ta diri sa atong himtang karon dapit sa Mabulo National High School niya. Pero kuan siya. Nasa kuan doon nani sa may Mabulo dapit barangay Kasambagan ni atong makita ron dire atong tanaw ni sa cluster morning dapita morning kuan na naka-live ta karon dire okay lang atong signal tingali basig pana o mo ni ang cluster pana percent kung tan-aw niyo ang mga porsyento ng cluster makita niyo daghan busy ang kuan dire di kayo media ko sa media okay ra okay padung karon dire sa atong pagkuan dapit o karon natadapit aron diri sa may kuan na pa init niyo diri pita nakang hapsay ang atong kuan diri nya mo ni ron atong mga cluster room diri kay samo kayo peaceful yung dapita diri peaceful yung dapita to tan-aw na tong kauban na diri sa tong kanon kuan putar ko sa mo na yung katong kana mo na yung sitwasyon niya rato doon diri sa Mabulo National High School sa mo na kani atong kuan peaceful diri puros man yung bakuan diri ito na kuan ta nato diri makita sa diri ako kita diri ang kuan ni ma'am unsa ning kuan na diri ma'am sa senior diri ma'am senior usay ihato di sa porsyento ma'am kuan okay mo to salamat kayo mga salamat ma'am mo ni ako makuan kita ta diri hante din kuan diri ron mo ni ang pero mahiri tubig na mag-isod-isod tagagi at ito na maagitas ko pwede na kanil galaray sa nisa dito porsyento good mga atong mga hindi kayo diri kani sa daghan kay diri kay barangay Kasambagan ni mga kuan sa mga tao diri nga kuan atong mga suruyon ko ni dilapita diri hantod na ato makita kuan sa mga problema sa kuan agi na diri mo ni sa diri kita na ubang porsyento pero gumaya gyud wagi ko limit ubang porsyento rin gawa ta libre kayo pwede ngawa hingaw kayo ang porsyento rin sa katastasan na tao dahil sa porsyento sa taasan. Ito sa aming kanan. Sa sudlon sa diri, orod kanina nina, paglili na ko, daghaning tao diri nina. Daghan na kanina tao diri.
Mingaw na yung mga ma'am, no? Mingaw. No. Basig hapon mo tungan sa hapon. Eh mga panood to. Siya. Ginina, asing lari di ginina, no? Buntag eh. Sige. At kasi tanaw ng uban diri na kuan. Pastor, ito na mga. Yung mingaw din, no? Mingaw, no? Mingaw na? Pero pila na ka-porsyento ang kuan? Wala pa. Pila ka-porsyento na butar na? Pila ka-porsyento ka? 75 na? Okay. Buti, balik ta. Ato, tanaw. Uban to sa taas, oh. Galari sa taas. Ato yung tanaw nito. Kung pila na ka-porsyento inyo daron? Kung kabutar? Mga sibil ko na, 50 wala. Wala ba? Pila? Mga 1/4 ta? Sige, thank you. Ato tungguan ang board view kwanto mga maestra sa tungkuan. Ato ni tan-awon sa diri sa taas ha. Sa katas taas. Ito signal na pita. Susihon na sa taas. Kaning barangay mo ni akong nasa nakabutar rin diri sa nako nakasign barangay Kasambagan kani daghan tao rin oh. Mo ni atong ano rin natin na sa kantor ha. Kani gilaray gid sila. Kita gamay gamay katilaghana ni kita silang ko ano. Percent. Very good. Naghanap yung tawag yun ha. Itong Lupita. Kanina, laray pa na sila. Ganina raman no? Nagandagdag yun ang persentuhan ha. Swat-swatan rin kan. Makikita na ito Lupita. Last year naman. Ubang culture percent perting mingawa. Ang uban daghang samok, tamo kang tao daghang tao. So gaya pwede ka balita diri. 476? Oh, wala tulak ka dito. 476. Oh na. May kuana ko pa na, nagilapit ta. Ato ko mga speakers sa speakers. Ano nga speakers. Ito ning subayan ning mga kaya to dito tanawon to ning mga porsyento kay pero ano peaceful kay didipita gid duwa gid kay kaso ng barangay. Terus didipita yung mga tao di. Ug nasa ko nakitang commenting tao sad si Mung Fernandez dire butar siya. Si ko nga asawa si Carla. Si Mung Fernandez. Mo ni under sa Kasambagan, barangay Kasambagan. Mo ni ang Patchers. 478. So, gati. Mo ni makita na to. Very simple eh. Hapsay rin kayo dito. Huwag ganyan ako makuha. Ano makita tandre, uban mingaw kayo. Uban to samo kay taon to. Maiko kita ta sa mga dito kita ta sa atong mga kuan sa ubang mga senior citizen. Mingaw na kayo, uban mingaw kayo, uban na naka. Uban na hapon pa tingali ni sad ni. Kaya happy ta sa pating paliud to. Alas 11. Kanda Peter rin wala. Butar ma'am? Butar? Butar? Okay. Mana ito makita rin mingaw ng Lupita rin. Sir. Ubang presinto, pati sa buka, puno-puno. Tumoy na, dari, ubang mingaw kayo. Lagi, nadugay tingin ko ano. Lupita ito rin. Ato ning kanon doon. Tao, ay ma'am. Mana atong panda rin. Kita balik sa bus. Ito sa bus. Kasi pang mga dagang senior citizen.
Parito yung senior citizen. Tapos ubos pit. Balik na ito. Tapos pikas. Nasa dapit nga na ikon porsyento dito. Ito na ikon. Dikita dito. Ito ta. Tapos pikas dapit. Okay, kaya itong ka na. Kung ano yung putol tingin. Dito na tani. Kita pastor. Kung gano'n yung lapita rin. Ito yung mangawa. Ini dagan-dagan na buktar pa agi. Ato nito nang sa diri ha. Punod sa natin. Kumbaga na, dili na kay ka-hustle na, dili ka busy na. Okay. Salamat ha. Okay niya ito mga iski. Mga iski, mamis? Okay. Ano, butar? Wala pa? Pangitaan pa yung kan? Police precinct. Natay kuwanta doon interviewon kasi usa ka na yung mabutaray diri sa Kasambagan. Tawag ito kay Big Antos Police. Ato kumusta imong kuan sa imong pagbutar diri sa Kasambagan? Kaya ra, dali ra kayo. Dili ra kayo, wa kay hasol. Kaya hasil. Ang pero ubang porsyento ko diri gud uban kay perting puno ah. Oo. Sa mo ang presinto, dali ra kayo. Dali ra kayo. Ya balik lang ko nina kay risa ko sa pikas sila tapit ako. Tatanawon sa diri ari tadapit ha. Uban ni mingaw kay ning ubang gamitang building mo. Why tawd, why gamitan na kay pillar ka ko ng percent ang kuan. Mo na atong last nga tuon nga porsyento. Isudlon kay taas-taas ni lakaw gyud. Suuta ko yo kwanta dagang tanom diri. Pero nindot kayo kay bugnaw. Dili pa kuan. Ato ning kuan mo na yang atong pinakalasan nga. Nalasan nga ito mingaw yung ubang persikon dito. May nag-uot sa dili pita. May ubang nairumiban dili nag-uot. Kani mingaw rin pita dito. Nasambok. Kaya may tayo galinyasan siya. Anong tanawin, galinyasan niya. Magsubat kita. Boleh. Okay, maro to atong kuan. Daghang salamat sa atong kauban sa pagpuig ni taon nato diri sa aning nasayran natong eleksyon ug live coverage diri sa My TV. Ug ubanta sa kapaggabana ug ubanta sa paglambo alang sa BSKE 2023 sa My TV. Salamat.